guys, ako na po ni Ruby Provinciana. Kamusta mo guys? Kanang dugay-dugay jud ko ako nakapag vlog kay mo lagi nang busy kay ko guys. Ja, nag-seminar po ko og 2 days. Ja mo nang wa ko nakapag-vlog guys kay lisod ka jud mo adto seminar ja. Mag-video ko guys ja kanang cellphone nga gigamit, di man to pwede nga kanang mag-video bitaw taas kadyo. So wadyo ko nakapag vlog sa akong pag-seminar ja. Karon guys ako mong pakitaan guys kay nakakita ko sa mga tanom kuan daghan na ka jud ud. So tan-aw na to guys kay karon pa jud ko kita ng mga ud ngayon lagi na ud lagi kuno kay masuko man sa time yung ulod kay diri ba sa Cebu ulod ba yan ud lagi ni ud. So sige panawag sa tatay guys nga ang nanay ug musta na jud ko nung vlog ja panagsara jud ko makapag-vlog guys kay mga lagi na gigamit sang anak ng cellphone ja di ko makapag video og kanang taas. So tanaw na to lang guys agod. Tanaw guys. Karon ba jud ko kitaan ni mga uda. Ud. Huh? Nahurot jud siya ka nag mga dahon. Naghana ka dyan, oh. Luod ah. Ang kaluod. Klasik wood ni. Ini itong tumbahon ni be. Cerah. Ih. Ini juga na. Laot ang buwak awang tanam gi karon bako ako kabantay nga nyani na ini cerah sa kanin udan deh. Nagsakit uban ah. Ano susunod na oh. Oh Dante oh. Dante. Oh busog grabe dahanag. Manok. Naupaw. Naupaw ag tanom. Jura dapat jud. Kana jud ko kita ngani nga od. Jura lain kay jud purma ah.
Siguro mao ni pagkatunay mo managkadyo ba. Muni nakita na ang daghana. Hurot untang sa mga tanom. Yung pabubisigi. Pagkain na sige saba. Cerar lain nak azug. Kuan. Lain nak azug color. Bot 1,000. Ih. Hi guys, napo diri sa Ibay. Gumuhumo ko sa dagat. Kay hinasan guys na. Dito nailanan ang whale shark. Hey guys, gamuhon ko dari sa dagat. May mabaw. Kaya guys, nakutan awon dari guys. Loh. Oh guys, na ito zoom. Kanisa guys ito zoom. Loh. Siga lagi ng mata. Nalagi na siya kuan oh. So. Ito zoom na siya guys oh. Wow. May sasakit siya katunog. Siga lagi ng mata. Dali na siya mata. Siya guys. Dali na siya mata. Uy. Hindi ka muna. Ayun o ano yan. Natakot ako kumuha niyan. God. Dalawa sila. Ayun. Tapos yung mata nila parang orange. Ayan guys oh. Wala ko paano ito pukunin. Ayan na, ayan. Ayan. Oh, yan. Eh, taga lang, nalaglag. Ayun o, may mata sila. Uy, tika lang, huwag ka muna bumaba. Langoy din pala yan sila. Takot ako ng ano yan. Good. Wala mo paano itong hulihin. Ayun. Akyat ka dito. Akyat. Gusto ko makita kita sa babaw. Lolo. Oh, lolo. Saan kami siya guys? Oops! Papunta ko to sa labas.
Wala na. Ang ipadaplin sa dito. Duha ka buok. Adlo kong punit. So guys, adlo mo kong punit. Naadi din siya mata kulay orange na. Sakit ko nung kunin siya makatunak. Okay guys, nagagawa nga. Tujum. Hi guys, mga tugahang gamay video karon kay kuan dito kog dagat guys kay naghunasan man ganihan dya. Nakakuan ko katong kanang tawag dya tujum dya. Kanon naman nila dari dya. Kami di may mukawan ni ato guys kay kuan. Di ko kay bagong saon to pag kuan to mga tinek. Dya mo to ang video ron guys. Ang panagsara jud ko makapag-video pero malihog lang jud po ko kinsay wa pa naka-subscribe, subscribe na mo. May jud nalaman nga malipay ang tatay nga monetize ko sa YouTube kay mao jud yang ganahan nga monetize ko guys pero dugay pa jud siguro guys kay di mo ko ka-upload og sige kada adlaw pero sige pa jud ko kada adlaw guys siguro dugay ra jud siguro ko na monetize kay ahang pag umangkon nga si Aisa warang lito sa abutig simana guys nanotize na siya guys kay radyo kadyo siya nakapag daghang kay sag mga subscribe niya okay pa nagsara lagi ko mag upload so salamat ninjong tanan sa inyong pag tanaw ug amping tang tanan see you next vlog.